Shaggy, dili ka mo ban sa kuha mga ayam ha, kay mamintik ko. Magbehave ka ha, basin mo takas ka. Si Takloy man yo. Takloy, asa ka? Uy, angkol! Mamintik na po ka ba? Manok na po yung pintiko na po mo. Takaran si angkol, sa una raman to, karon kay Agila naman. Agila? Sabi Agila na yung may bukid kay Dre. Ambil ang pintik niyo be. Ako na pong manok yung pintikon ba? Ayaw ko! Ayaw pa! Ayaw pa! Shaggy? Unsay Shaggy? Hiro pa na eh. Da, panghilabot pa sa akong pintik. Shaggy, nyapas lagi ka. Mingaw nito! May gani nakatakas ka, Shaggy. Gikwaunta niya akong pintik. Saan na yung iro ni mo? Asa na gikan ni mo napalit nga bread? Nindot man nag-breed. Usa nga bread? Look, breed. Mura man na siwawa. Shaggy, relax lang ha. Ayaw pa mak. Wala pa bayati ka na injikan. Dong, imong iro ba? Dagko ba kay ngipon? Mas mamaak na. Ay, lagi panghilabot sa kuha lagi. Tara, Shaggy. Oo. Shaggy! Ayatian ang iro ni mo. Sorry, wala. Tara na, Shaggy. Ingante kang mag-behave. Shaggy, good boy na kaayo ka ba? Ubanante ka mangayam. Practice ata bago ta mangayam ha? Kabalo ba kaunsan na mangayam? Very good! Sige, mag-practice na ta. Sige ha? Ilabay na ko ni. Tapos imong kwaon. Okay! Very good, Shaggy! Tara, uban na ta mga ayaw! Magbantay ka, Shaggy, ha? Tarong nga, Jod! Nagliyok-liyok! Tura, tikling! Kukura! Huwag yung kang tikling niya ka! Kay hot kid si Shaggy!